sudan. Give me a fast food. Fast food? Fast food. Give me Give me. chicken barbecue, please. Give me a chicken barbecue, please. Palihog kog donor sa barbecue, mama, please. Palihog. Sige. Bisaya. Bisaya asa, please give me the chicken barbecue. Palihog ko gai. Unsa, palihog kog gai. Diri, atubang ta diri. Unsa, palihog kog. Palihog ko gai. Og Manok nga barbecue. manok nga gitusok sa Itusok sa stick. stick. Oh. Dayon. Inon dito mga unta ninyo mga bay. Nami. Nami rip diri bay, ina na tong rip o rip. Di ay rip na mo diri mga bay, mga unta. Ina sila natay rip. Nyang sulod. Ang kanon nga. Singalan? Singalan bay? Sura. Dili. Isulod og puso. Nahulot na noon bay. Kami ano to? Oo. Ano na? Abrihan ako itong usa kani mo na ni. Ano? Ano mang? Nya imong water bay, kani bay? Kailan mga unta mga bay. Muna kinabuhi sa musakay og barko. Unya wa may libre og kaon, so namanit lang mi sa daplin og mga puso-puso. Unsa to nalagpot sa ilong? Unsa to niagi sa ilong ni mo bi? Sa ilong. Kuha ni mo gugmo eh. Usa mo ka mo. Kasaban. Ala kasaban dadi sa migda diri bi, mangyo para bata nga kuan kay ang among ticket mga bay wala mi gatapad. So thank you day kaayo sa gahatag aning t-shirt no, ang AA Maris Cakes. AA Maris Cakes. Diya sa Lapu-Lapu City. Malaki. Thank you so much. Ano, nindot kayo? Mga unta ba? Mga unta. Ngayon ka ba? Ngayon ka? Ay, tusok ka. Matusok sa stick. Mga unta ninyo mga bangs. Kaibing ka! Naibingka o pintos. Sa atay balon nga bingka o pintos. Ano naman? Ano di ay? Ano sa day ka? Nakamukha. Ha? Ano ala? Sa mani oy naman day. Tutoy sa manok. Aw kuan di ay pako. Wa punita sa mo tulok-tulok di kay kasabaan ta sa. Ay kog mo man ta mo punit. Yan na si Mama Kan. Ilong ni mo. Bada ko ay ilong. Palis nga gay ta. Ala. Ang kog mo. Didoon sa kamera, ang mukog nakita. Tapos imo kan? Malaki ba? Aw. Balatik din. Aw. Dirahin. Ano announcement? Bye-bye eh. Wala man na niya gigong ganiya. Alas City pa, mularga ang barko. Iya, lagi.
Unsa pahibalo sa mga pasahero? Wala mi kantin karon. Busa pwede pa mo mugawas. Kay alas 7 pa mo larga ang barko. Mga unta ninyo niya balik mi dito sa dalan kay katong bahay niingon siya nga kana kuan wala na maligya diri pagkaon sa sulod sa kuan barko. Unya, Unya. naaya ito. Nahadya ito. Daghan kayo sa kalibong. So, okay lang gyapon tayo. Siguro, mo lang to iyahang rason para po mahalinan siya. Kaning baligya niya, tulo ka yung unaan usa ka gatos. Una, katong puso, 20 pesos, tulo ka buok. Kaigo naman ang mundo ha. Dayot mong kubuyag. Usag tunga nga puso, kaigo na nako. Usag tunga pula aning gamay bata sa akong tapad. Wag, wag. Dua, dili mangod gapigas man ta sa usa. Wag, di makasako. Nga. Nga mga unta. Nga. Ah, wala na kong kanin. Tarungan ng rep ni mo dia. Tilukan ng nasi mo rep. Ay, harap. Wala. Tilukan dito ay pagsayang kay. Ano? Sa madili man to gikan. Tiluka pag ayo. Okay. Dili biya lalim ang kinabuhi sa mga mag-uuma, no? Matusok tanay mo steak dahil ang mga mag-uuma nagsakripisyo gi sila ug tanong mo gumay para natin makaon. Correct? Wrong. Nge. Kaya di man ka mag-uuma. Correct. Di man ka kabalo mo si Milia ug gumay. Wrong. Balok ko. Ay, dito magusik-usik. Ay mga lagpot bonita. Oops! Eat it! Kauna! Ikaw na. Kanya na imong kuba? Sa baka. Sa baka daw ka. Ano sa pa ka makaabot kung sa baka ka pasakyon? Ah! Dali na sitang. Mahilap ako mga bayro. Nya. Wala sila kasilias diri sa taas. Naag pa ba niya? Naag pa Ang taon ka. taga-taas, nagkamangihi. Kaubos pa. Nya, bi, okay una kay si mama, bi. Gadaan na, nagpupadong silong. Batay. Patay. Kipi-kipi, agay, asa ma CR, agay, kalayo sa CR. Patay. Ano, pitbi, nilawag ni mo CR, ha? Tegay. Bauna dito kamot, ha? Dili, balik na mo. Kamot. Ano tapuan ba ang magkamot? Magkamot? Mhm. Dahil pintos mga bayo, ha? Lami, be? Ano? Kuha ni siya mais. Nga, gikuan, gidugmok o maayo. Ngayon, tulo ka buok, 25. Kaning bingka, pili-pili ti manibi. Sa Ka mga bay. pansin ko. 25, 5 ka buok, no? Sa to pa, 5 ang buok. Tag 5 dahi ang buok, aning bingka. Barato ra. Five guy ah. Ha? Dito sa Senior Osminia? Asa mo Osminia ba? Osminia. Napakan ako kung dila. Paak mo ni Mandila. Tanamin ko. Nga. Pag kumpintal pa ni ilahang kuan o? Ha? Huwag mo mga anig eh. Oh. Barato lang. Ipabarato sa ng bugas karon kay ikuha naman si Tatay Digong og kuha man siya mga bugas sa China siguro or Thailand.
ko sure. Aram, pintos mga bay. Uy, Ah! Balik din rin umani mo panginaw. Mana ka ginaw? Jill! Ali! Jill! Ano ka bang inaw? Hindi pwede. awa ka kanundong. Huwag yung bantay. Jesus, layo na ba kayo? Lagi mo bantay, Jill. Buing. Ikaw na. Si nanay. Go. Ikaw na, Bia. Kadumdum de ka. Oo. Ako pa. Layo na ba kayo? Bala. Sus, duha pa ka oras atong waton. Pwede ba ta matog? Sayo ra kay ta. Sorry mo bingkat eh. Kuha te. Anak mo na namo gikuan. Kani paborito kay nako ni pintos. Sa kuan pa nako ni napalit mo labi. Di kami may dumingag. May biyahe kuan gikan ko Samis. Samis man mi dool. Wa may biyahe kan Lunes pa man. O dinhi na lang mi pengon. Chicken barbecue o pintos. Balik na kayo. May putlig kuko ni ilang manok. Nay kuko oh. Oh.
Hmm? Hmm. Wajud kita si mama. Meron ko dito gabit-gabitay. Oh, bantay. May impinto si Bas, ano ba? Ano naman? Jadi pihak. Kayu lang, hinaw dito. Yes, madam. Iyo ya. Nga, puti ko ko. Ano na selfie dai, video mo na dai. Ano daw to? Ako kaon mama? Ngaon tanin yung mga bayan. Ngaon tanin yung mga bayan. Nye. Mm. Nya na po ni Be. Ito na yung paniya. Nya, snack na to niya. Isulod sa nato. Isulod na to sa tong rep. Ano na tong rep? Wasa dia rep lain Be. Eh, puno naman yung rep pa niya. Ilabay na ko na. Mahala po silang tubig diya, no? Biling tagamay. Hmm? Labay na ba na Labay ang surao? tag-utso nga tubig, baligyan na 25. Biting mahala. Pero okay lagi hapon. Mamunit na diri, mamunit. Bantay diri gamit ha. Inday ha, Juniora. Bata nga buotan. Buotan nga bata, batig nawong, bantay diri ha. May basurahan dito, be? Pero saan itong naiblo? Okay. Nabubulok at saka hindi nabubulok. Lahi-lahi, ano ba ito? Makitaan ka ito Bata. Police. Tayo itong gamit, ayaw paglakaw-lakaw. Ina ko, maabot bitawang di ari, nati, ati, kuya. Pwede, ilista, pwede dito kan, kapad ng mama na ha. Kung may maabot. Sige, bye-bye na ta nila. Ayaw sa! Ayaw sa boyfriend. Ituyok sa dito ko, sa barko. Ayaw tabuni ang kamera, diri ka paghawid. Ayaw tabuni sa imong kamot lagi. Tuyok na ko. Ito yung ina mo, ni palibot mga bay, Muni palibot nga ba? Hukaw kayo. Tatay. Oh, halo. Napapal. Ako na, boy. Ayaw, sa ato na. Para mga bay ang palibot. Alright. Amen. Naalala ko si Lula. Amen. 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 Sige na, bye-bye! See you to our
our next video. Cool. Ipalo ninyo si Mama Para rin si Mama. sa iyahang Inday Kabkab page Ayun, hindi ka papit. o sa YouTube Oh, chuchu. channel. Bye-bye. Bye-bye. Daghang Good. salamat. Salamat. O gawanti di ay ang nagtupi sa imuhang bangs. O gawan ti di ay ang gatupes mo ba? Bangs. Ipiting ipo ka, Jai! My God!